aron makuwala ang atong mga negative nga mga thoughts, ang atong negative o di mao manggod nga panghuna-huna, mao ni nagag-destroy sa atong kinabuhi. So aron nga mawala ni atong negative thoughts, pulihan nato nig mga thoughts nga tinuod. Take note ha. Ayaw pulihig positive thoughts lang imong negative nga thoughts. Dali kay mangitag positive nga thoughts. Dali kay search sa Google ang mga positive nga thoughts. Bisan si Satan muhatag sa positive nga thoughts. Mumotivate si Satan bisan sa di mao nato nga mga plano. So ang pinaka-the best nga mapulihan atong negative thoughts, pulihan ni sa mga butang or pulong nga mga tinuod yun. Before na ko i-expound, basaw na tong ingon ni Solomon sa Proverbs 23:7. Proverbs 23:7, for as he thinks in his heart, so is he. Unsay imong gihuna-huna sa imong kasing-kasing, sa imong huna-huna, ingon ana pud ka gyud eventually. If you think negatively, you will be a negative person. Kung negatibo tan-aw nimo sa kagulingon, negative jud ka. Tanang mga opportunities imong dawaton pero negative gihapon ka. If you think you are a failure, you will fail. If you think you are successful, then you will be a success. Unsay na sa atong hunahuna, mo na atong ma-feel, mo na atong i-action, mo na mahimo natong habit, mo na mahimo natong kinabuhi. Tanan nagsugod sa thoughts. Hunahuna. Now, according sa study, sa survey sa mga doctors and psychologists, ingon sila, every single minute sa atong life daw, daghan kay tag thoughts nga mahuna-hunaan. Og kung ihapon pila ka book words ang atong nahuna-hunaan sa mga thoughts within 1 minute, mo total daw na siya or mo average na siya 1,300 ka mga words. Minute, bisag wa nimo gisulti. Tanang nasud si mong hunahuna nga mga words in just 1 minute, mo average nag 1,300, 1 minute lang. So in just 1 minute, kung 1,300 ka mga negative words ang imong gi-influence sa imong kagulingon, tanawa unsa? Yun sa nato pagguba atong kinabuhi. 1 minute lang na siya. How about 1 hour? How about 1 day? Dagan sa mga tao nga na-slave, nag-suffer sila sa mga wrong thoughts for 1 month, for 6 months, for 1 year, and even years until now. Pila ka mga negative thoughts na ang naga-torture sa ato ang emotion. According sa study si Dr. Albert Ellis, mo disagree siya para niya tanang negative thoughts sa atong mind, tanan na sa dili halos daw ana dili tinuod. Ug isa sa mga negative thoughts sa atong mind nga nagailad og maayo nato, isa ni siya, I need to be loved by everyone. Ang tao gi-design para i-love ug mo-love. Isa sa need sa tao, yes, ang feeling, sense of being loved, being cared, being valued. Og yes, isa na sa atong mga need. But not to the point nga mahimo ng driving force sa imong life. Muna ang tao halos muambak na lang sa bisan unsa nga mga activities just to gain that love from that person. Gusto niya na siya mga friends nga mo alalay niya, ma-feeling valued siya, sulod siya sa mga barkada, bahala nag-wrong influence. Para lang ma-feel niya nga na-love niya, sige, mo-join na lang siya ng butanga para naay mag-value niya. Abi nimo, musugot kag sa dili, the only person nga makaprovide di mo anang sense of love, acceptance, ang Ginoong Hesus ra gyud. Once pangitaon nimo na sa kalibutan, ma-frustrate lang gyud ka. Tanang ka-experience sa kog barkada, ma-feel nimo ang care, ma-feel nimo ang value for the meantime. Pero kulang gihapon.
Relationships, ma-feel nimo ang love, ma-feel nimo ang care, useless gihapon, kulang gihapon. Pagminyo, na-feel nimo ang love, nihimo mo vows, pero in the middle sa yung marriage, kulang gihapon. Nanay mga bata, basta na kay mga bata, ma-feel na nimong love. Nanay mga bata sa panimalay, kulang gihapon. Kaning kalibutan na, di ni ka provide yung genuine nga love. Ang tao na kinahanglan og love, ayaw pangitaas kalibutan, duol sa source sa love, ang Dios.